patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mayor sa Malapatan sa Nangani Province nagpositibo sa COVID-19. Gikumpirma sa Malapatan LGU pinaagi sa social media post sa Malapatan Information Office nga positibo sa mong sakit si Mayor Salaway Sumbo Jr. Wala sa transaksyon sa Municipal Hall sa Malapatan ug sirado kini alang sa disinfection. Naka-isolate na ang mga direct contact ug nakahimamat sa mayor ug nagpadayon ng contact tracing. Dunay sintomas ang mayor apan stable ang kondisyon ini karon sa ospital. 11 na ang total COVID-19 cases sa Malapatan ug 9 ang naka-recover. Miabot na sa siyam ka mga teachers sa Zamboanga City ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang 3-day-old baby boy sa Davao City namatay sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni ining report. Usa ka 3-day-old baby boy nga taga Mintal, Davao City ang namatay sa COVID-19. Nakasinati ang sintomas ang baby ni atong September 22. Na-admit kini ni atong adlaw og namatay sab sa susamang adlaw. Mato ni Barangay Mintal Proper Kapitan Ray Bargamento, gihimugso ang baby sa paanakan sa ilang barangay apan ginasuto pa kung residente ba sa barangay ang ginikanan ini. Nagpadayon ang contact tracing sa mong paanakan. Doon na 1,916 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,529 ang naayo na ug 77 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 90 anyos nga lalaki taga Carmen ang nagpositibo sa COVID-19. Na-expose kini sa iyang asawa nga nagpositibo sa sakit. Ana-ana sa isolation facility ang unom ka direct contact niini. Samtang 20 sa 43 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad, mga apor o authorized person outside residence. Ana-ana sa 782 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 438 ang naka-recover o 34 ang namatay. Usa ka radio technician sa usa ka radio station sa General Santos City ang nagpositibo sa COVID-19. Matod sa kaubanan ini, pabalik-balik ang ubo og hilanat sa mong technician sukad sa milawayng semana. Busa nagpakonsulta na kini sa Rural Health Unit og dihang gi-swab, migawas nga positibo siya sa COVID-19. Off-air sa karon among radio station ug ipang-quarantine ang tanang personalidad nga dunay direct contact sa pasyente, samtang ang uban nag-home ug self-quarantine. Upat na ka radio station sa Jensan ang dunay mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Dunay field reporter, field news crew, technician ug office personnel. Ana-ana sa 340 ang confirmed COVID-19 cases sa Jensan, 170 ang recoveries ug 13 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 41 anyos nga lalaking frontliner nga taga-barangay Palao ang nagpositibo sa COVID-19. Ginasuta pa ang history of exposure niini. Doon na kini sintomas ug naka-admit sa ospital. Miabot na sa 707 ang total COVID-19 cases sa Iligan City. 533 ang naka-recover ug 40 ang namatay. Sa Zamboanga City, ana-ana sa siyam ka mga magtutudlo sa DepEd Division sa Zamboanga City ang nagpositibo sa COVID-19. Hinoon, 7 niini naka-recover na.
Busap himangno sa DepEd ngadto sa mga magtutudlo nga sundo ng health protocols aron makalikay sa COVID-19. Labi na nga nagpadayon ng pag-apod-apod og capslet isip pagpangandam sa abli klase karong Lunes. Bisaka na sa 1,709 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 1,204 recoveries ug 82 ang namatay. Sa Butuan City, dugang 81 ka locally stranded individual ug returning overseas Filipinos ang miabot sa Bangkasi Airport pinaagi sa sweeper flight. Gisundo sa nakadaiyang LGU sa Caraga Region ang 42 ka ROF nga miabot niadtong September 27. Samtang una nang miabot niadtong September 26 ang 39 ka ROF pinaagi sab sa sweeper flight. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Gipanawagan karon ni Zamboanga City Mayor Beng Clemaco ang koordinasyon sa matag LGU sa Region 9 human dunay mga residente sa Tawi-Tawi nga misulod sa Zamboanga City pinaagi sa dili otorisadong agianan. Sa kuha sa usa ka empleyado sa Zamboanga City LGU, dunay grupo sa mga taga-Tawi-Tawi nga giingog magpatambal sa ospital ang nakitang minaog sa motorized bangka sa baybayon sa sitio Karagasan, Barangay Maasin ug pasakay sa usa ka van. Busa nanawagan karon si Mayor Beng Clemaco sa importansya sa pagkoordina sa mga LGU ngadto sa Zamboanga City LGU. Gipahugtan na sab ang border checkpoint sa syudad tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Transit ug treatment area ang Zamboanga City apan puno na kuno ang ilang isolation facility. Gimanduan na ang Zamboanga City CDRRMO nga makigkoordinar sa BARM para sa health protocols. Una munaog sa barko o bangka nga mukanaog lang sa maotorisadong pantalan sa syudad. Sa karon, 11 ka mga residente sa Tawi-Tawi ang anaa sa isolation facility sa Zamboanga City LGU. And the city government of Zamboanga will really have to make an appeal to Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi to also share the burden of taking care of your residents. Usa ka negosyanteng ginang sa Cagayan de Oro City ang gipatay siyang kagulingong pag-umangkon nga gatrabaho kaniya. Atong sayron andog ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yestek gideklara pa nga missing sulod sa pipila ka oras ang biktima apan human nga mitug-an ang pag-umangkon niini sa krimen nga iyang gihimo. Gilayon nga natultulan sa otoridad ang patayng lawas sa biktima. Una nang nagpatala sa kapulisan sa Kugon ang kabanay sa negosyanteng si Jacqueline Mortel, 49 anyos, human nga wala kini makauli silang panimalay sa Barangay 32, Cagayan de Oro City. Human niini, mibalik sila sa istasyon sa pulis human nga nakita nilang dunay mga bloodstain ang sakyanan sa biktima nga gimaneho sa minor de edad nga pag-umangkon nga nagtrabaho kaniya. Tungod niini, gilayong gihold sa otoridad ang pag-umangkong lalaki sa biktima tungod sa pagkawala sa iyahang iyaan ug paglabay sa pipila ka oras, napalgan ang patayng lawas niini sa Barangay Carmen. Siguro na konsensya na siya. Mato nga iya gingi amin nga siya gid ang nagpatay. Dayon pagtanaw na mo sa iya daghan siyang mga samad. Mga siguro pag struggle dito sa sulod sa sakyanan ba. So mato nga gitudlo niya dito sa Makapagaw Drive, yadto na mo ganyan ng kadlawon. Nakita na mo gid ang iyang iyaan nga katong nawala. Hustisya ang singgit karon sa mga banay sa biktima, labi pa nga brutal ang pagkamatay niini. Tungod sa dili moubos sa 15 ka mga samad dinunggaban ang nahiuguman niini. Dako sab ang ilahang pagtuo nga dili lamang ilang pag-umangkon ang nagpaluyo sa insidente, apan duna sab kunoy kalambigitan ang karelasyon sa sospek. Ikasaba na sa iyang iyaan, bahin tungod na iyang libin-libin nga bayot. Kay sa una ka lang nga bata, butan gid na kayo. Tanan koleksyon diha sa negosyo siya yung auntie, mugunit na tag 50,000, 100,000. Walay bisag piso nga mawala. Sukad nga nagkuhan sila ng gayipon na bayot-bayot, murag mo nakadakuan og influensya sa iya. Gipailawom na sa autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masuta ang hinungdan sa pagkamatay niini. Tek nadakpan na sab sa otoridad ang gikaingong karelasyon sa sospek ug bisan pa man 17 anyos o minor de edad silang duha, gipasakahan gyapon sila kasong murder sa otoridad. Ana na matud pa sa kamot sa piskalya ang pagsuta o ang paghusga kung madayon ang pag-file or madayon ang unsay mahitabo aning kaso nga ilahang gipasaka batok niining mga dinakpan. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Duha ka suspect nga snatchers patay sa managlahing hot pursuit operation sa kapulisan sa Cotabato City. Si Argel Relator alang sa dugang detalye.
Samtang nag-checkpoint kagabi ang kapulisan sa Police Station 2, Cotabato City. Sakay usab sa iyang motor ang suspect nga si Mohalid Abdul alias Tato. Apan milikay kuno kini sa checkpoint, hinungdan nga gigukod kini. Samtang nagginukdanay, nagsinukli ay pakuno og bala kung asa napuruhan ang suspect. Nakita usab sa crime scene ang giingong pistola sa suspect ug aduna usab igo sa bala ang sakyanan sa kapulisan. Kanhi priso kuno si Abdul tungod sa kasong murder ug duna usab kini kasong snatching ug robbery. Mayroon tayong nasita na isang motor. Yung isa sa kanila ay tumalon sa motor at nalaban sa atin. Samtang sa ini, bandala una sa hapon, napatay usab sa Police Station 4 ang suspect nga snatcher nga si Nur Salim Pasandalan Abdullah alias Salim. Naatlan kuno sa kapulisan ang suspect nga samtang nagmotor. Human kini ng lab ni og cellphone. Hinungdan nga sa pagresponde sa kapulisan, nagkapinusilay sanglit armado kini. Nadala pa kini sa ospital apan namatay gihapon. Kasagaran kunong biktima sa suspect, mga estudyante. Samtang sa Maguindanao, patay ang suspect nga misulay unta pagpusil kay Kapitan Durix Kasim, ang barangay chairman sa barangay Muslim, Gindulongan, Maguindanao. Kalit kuno ay giduol si Kapitan Kasim sa duha ka suspect og gipusil. Apan nakalikay kini og nakabalos pagpusil kung asa napuruhan sa ulo ang usa sa mga suspect. Samtang nakasibat ang kauban ni ini, daplis lamang ang igo sa kapitan kinsa na apakaron sa ospital. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Duha ka man naglahing aksidente nga gikalambigitan sa motor, mga rider puros patay. Ani ang detalye. Dead on the spot ang motorcycle rider nga si Ralph Arnel Untal, 20 anyos, human mabangga ang gimanihong motorsiklo nini sa kasugat nga truck sa Davao Bukidnon Highway sa barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Walay helmet ang biktima ug nagkadugo kining nagbuyod sa tunga sa kalsada. Sa kakusog sa impact, nabali ang batiis nini ug dili na maitsura ang motorsiklo. Nadanyo susab ang walang bahin sa truck nga gimaneho ni Cristobal Bacos, 36 anyos, kinsa gikustudiya na karon sa otoridad. Patay ang mag-uumang nailang sinilo paglinawan. Human kini nabanggaan sa prime mover truck sa National Highway sa Purok 2A, Barangay Pag-asa, Mlang, Cotabato, Miyerkules sa buntag. Parehong gilatas sa biktima og truck ang highway diyang nadasmagan ang motorsiklo nini. Nalatayan sa mga ligid sa truck ang biktima, hinungdan siyang kamatayon. Misibat ang driver og pahinante sa truck kinsa ginapangita na karon sa kapulisan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Gihukman na ang mga suspetsado sa pagpamomba sa Rojas Night Market sa Davao City. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, guilty sa kasong multiple murder o multiple frustrated murder ang 7 ka mga responsable sa mangilngig nga pagpamomba sa Rojas Night Market. 4 ka tuig na ang milabay. Sangko sa langit ang kalipay ni Dennis Larida. Human gihukmang guilty sa korte ang mga akusado sa September 2, 2016 Rojas Night Market bombing. Diin 15 ang namatay ug kapin 70 ang samdan. Lakip sa mga namatay ang anak ug asawa ni Dennis. Nalipay gid ako. Nga nang naitag ko kay 4 years mo gud na mo ang gidulat. 4 years ko niya tigampo sa mga kung wala pa kita kadawat o justice about sa aning terrorism, about aning bombing. Magpadayon na kita sa pag-ampo. Magabot lang gid ang panahon nga ihatag kita Ginoo ang justice para sa ta. Sa desisyon ni RTC Branch 266 Presiding Judge Marivic Vitor, gikumbikto sa kasong multiple murder o frustrated murder sila TJ Macabalang, Wendell Facturan, Musali Mustafa, Jesse Vincent Ginto Original, Zach Lopez, Jackson Mangulumas Usi, ug Ausa Abdullah Mama Sapano, ug gipaaresto ang laing tulupa nga nagpabiling gawas nun. Silang tanan gisentensyahan og tibok kinabuhi nga pagkabilanggo ug gimanduang mubayad og civil ug moral damages. Apan gibasura sa korte ang kasong terorismo, human pakyas ang prosecution nga mapamatud-an kini. Sa statement ni Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte, gikalipay sa lokal nga panggamhanan ang pagkumbikto sa mga akusado apan nadismaya sa pagdismiss sa terrorism charges batok nila. Kung doon na lang unta kunoy maayong anti-terror law ang Pilipinas, mamahimo untang makumbikto ang mga akusado sa salaod nga terorismo.
ug mas makahulugan unta daw ang hustisya alang sa mga biktima sa maong pagpangatake ingon man sa mga Davaoenyo. Sara gidugang sa Vice Mayor nga luyo sa maong kadaugan kinahanglan gihapon nga mag-igmat ug magbinantayon ng mga Davaoenyo ug i-embrace ang culture of security o partisipar sa mga lakang kontra terorismo aron magpabiling hapsay ug malinawon ang syudad. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Mga residente sa usa ka barangay sa Makilala, Cotabato nangatanggong human milapaw ang tubig sa overflow bridge tungod sa kusog nga ulan. Miabot og 3 ka oras nga stranded ang mga residente sa barangay New Baguio dihang naghaguros ang tubig baha sa tulay nga agianan nila pauli. Bandang alas 4 sa hapon niadtong Martes dihang miulan og kusog hinungdan nga misaka ang tubig sa sapa ug milapaw na sa overflow bridge. Gabi ina diyang miundang ang ulan ug ipahubas una sa mga residente ang tubig. Una sila mitabok. Hinuon daling mitabang ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council ug nagbutang og pising nga gigunitan sa mga residente silang pagtabok. Makasinati og mapanganuron nga kalangitan ang dunay pag-ulan ang Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gituuhang bagong himugso nga bata na palgan sa kasagbutan. Ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Dinhi sa kasagbutang bahin, napalgan sa 9 anyos nga si Edward, ang usa ka baby, alas 4 sa hapon kagahapon. Duol sa ilahang balay, daplin sa Laverna Bypass Road sa Davao City. Kay asa man to nimo nakita ang bata? Dire. Oo. Ngano naabot man ka dire? Nangita lang kog langgam. Pagkakita nimo, kim gimo? Niadto ko kay mama. Giunsa nimo gi? Ningon ko siya nga nay bata. Gituuhang bag-o paghihimugso ang batang babae. Tungod presko pa ang pusod niini. Daling gikuha sa inahan ni Edward ang bata dayon giputos ug panapton. Gitawagan din sa park leader ang 911 gipatanggalan na mog pusod. Ang pagduod jud namo buntag pa lang daan kanding. Pero naana siya muraog ka ng hilak. Pero wala mi nag-expect nga bata di ay kay ang iya magong tingog kay di kay makuanan ba nga. Wala pod mi nag-expect ba nga naa gani mo labay kay kasada baya siya. Isip usasab ka inahan, mibati daw siya og kaluoy sa bata. Gumikan giabandonara daw kini sa ginikanan. Gikumot akong kasing-kasing pagkakita nak sa bata ay kay bising isa man lang kalampin wala gid gibutangan wala gid gipahilo na ang bata ba okay lang unta to giplaster sa niya ang bata tapos gikuan para mabuhi pa ang bata ba. May gani nakita na mo kay basin kung wato na mo nakitaan mamatay na to may gay wala gi pa akog bitin or mga unsa nga hayop diri kay daghan biya mig iro og iring diri. Hinuon himsog ang bata ug ana karon sa CSSDO. Ginaimbestigahan na sa otoridad kung kinsa ang nagbilin sa bata sa lugar. Sa pagkakaroon mo mapakita identity sa maong inahan ma'am no. Tapos ato pa nang gipanawagan nga gawas na kay posible magud ka nga kalsada mo diha sa airport. Posible nga nagsakyanan ba kaysa daplin man sa kalsada so it's either dili to taga diha gibilin lang basig nakaanak siya sa sakyanan. So wa po'y CCTV dito nga lugar nga maglisod gyud ta og maglisod ta identify sa inahan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Usa ka masahista nga nalambigit kuno sa child trafficking ug sexual exploitation ang nasikop sa National Bureau of Investigation Region 10. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Di magsupak-supak. Mintas bugna pa ang ulo. Mainit ganyan ang ulo na mo na. Ginakop sa mga personay sa National Bureau of Investigation Region 10 si Jeffrey Mendez, usa ka masahista din sa syudad tungod sa reklamong child trafficking. Naatlan pa sulod sa kwarto sa sospek ang 3 ka minor de edad nga babae ang na-rescue nga gikustodiya karon sa CSWD. Sumala pa sa otoridad nga sa mismong kwarto sa sospek ginapatulog ang mga batang babaye kung asa iya kining ginapahimuslan una ibugaw ngadto sa laing tawo. Itong mga minors ibinebenta niya at siya rin inaabuso niya rin mismo yung
2 sa mga na-rescue namin kahapon. Sexual exploitation, sir. Binubugaw? Binubugaw at siya mismo ginagalaw niya yung bata. Depensa sa sospek nga wala matod pa niya ginapugos ang mga minor de edad nga babae nga mupuyo siyang Pinoy-anan. Samot nga wala kuno niya kini ginahilabtan, inay iha kuno kining ginaatiman o gipakaon. Katabang lang ko sila kay sila mismo makasulti na kapila ko na nakabasis ginaing na nga manguli sila pero di man sila manguli. Sa rason nila makakaon sila dira, makalaag sila ila gusto. Lahi man ila ginahigdaan, lahi man nakuha. Taliwala pa man sa depensa sa sospek, pasakahan gyapon siya sa otoridad og kasong qualified trafficking in persons og child abuse. Nanawagan sab sila sa publiko nga ipahibalo gilayon sa ilahang buhatan ang mga susamang modos nga nag-operate sa rehiyon aron mapakgang kini. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nanawagan ng Davao City LGU sa mga dunay anak nga 9 to 59 months so wala pay 5 anyos nga bata nga pabakunahan og measles atol sa ilusad nga citywide measles immunization nga ipahigayon sunod bulan. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Sugod karong Oktubre 25 kutob Nobyembre 26, ilusad sa Davao City Health Office ang citywide measles immunization. Ipahigayon kini sa mga fixed posts sama sa barangay health centers, health stations, nutrition posts ug uban pa. Sumala ni City Health Officer Dr. Josephine Villaferte nga gikinahanglan kini aron malikayan nga masubli ang measles outbreak sa syudad. Ingon man aron dunay proteksyon sa mga komplikasyon nga posibleng dala niini. Regardless immunization status, maski na kompleto na sila, ilang ipa-inject ilang mga anak for the booster sa measles immunization na to. So kanihanglan dalhon sila sa center or sa mga covered court. Wala na kita house to house karon. So ang atong himuon is himuon nato sa mga gym. Ginaplanuhan na karon kung unsaon pagpahigayon sa immunization nga dili matahap ang katawhan ilabi na nga dunay gisagubang nga pandemya sa COVID-19. Sa karon amo na ginahinay og inform ang mga barangays, mga kapitan nato, mga mga functionaries nato nga hinahinay na pud sila mag-rekurida. Gilauman sa lokal nga kagamahanan nga mokooperar ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga anak. Gipaniguro usab nga luwas ang bakuna nga iturok sa mga bata. I-follow lang yun nato ang protocol sa COVID. So, nagyapoy social distancing, kanang frequent hand washing or mag-alcohol ta, then wearing of face mask o face shield gyud. Kauban si Bebot Caje sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Klase sa pampublikong tulunghaan dayon na karong Lunes, mga module gikatakda ng mahatag sa tanang estudyante karong simanaha. Ani ang detalye. Pinaspasay na ang mga magtutudlo sa Matina Central Elementary School sa pag-segregate sa ilang mga module nga gikatakdang ipanghatag ug mga adlaw alang sa unang semana sa modular classes. October 2, kinder to grade 3 ang distribution ug pagkasunod adlaw, grade 4 to grade 6 na usab ang nakaschedule. Kompleto na ang among module 1. Ang among module 2 naghinay-hinay na sila og pangabot. So kani mga last subject na namon ni for module 1 among ginaihap. More or less ready na ang school, ang mga parents, ang mga teachers also are having their orientation with the parents through any platform na ilahang gihimo sa by section and by grade level. Sobra 4,300 ang pupil sa mong tulunghaan. Hinoon sa assessment sa principal, wala man sila na sinating masuliran. Gipaniguro sab nila nga matuman gayud ang minimum health protocol atol sa distribution. By section siya ang pag-release and then 10 parents per hour. May nakaschedule siya na oras, halimbawa 8 to 9, 10 parents lang ang i-accommodate sa bawat classroom. Gilauman nga karong Sabado, mahatag na ang tanang module sa tanang eskwelahan sa syudad. Sumala sa DepEd Region 11, all systems go na ang klase karong Lunes. Where everybody is quite excited and nabaguhan gyud tanan. But eventually soon, that's why we're saying that we do not promise everybody a very smooth opening, no? Nagitay concerns, natay problema ani, but what we can promise them is to is for the department to really face all this head on.
Kauban sa Melchorawing sa kamera. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao. Grupo sa mga event supplier mihatag og school supply sa mga batang Bagobo, Tagabawa. Anong detalye? Naiguman sa pandemya ang mga panginabuhian sa event suppliers pero wala nila gikalimtan ang pagtabang sa uban. Adlawng Domingo, milarga ang grupo sa usa ka komunidad sa tribong Bagobo, Tagabawa sa Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur. Bit-bit sa grupo ang mga school supplies alang sa kabataang lumad. Manghatag hapon ta maski pait ang panahon kay tungod inana manggudta mo na ang nature nato no nga pagtabang maski kabalo ta usay nga lisod na kay ang kinabuhi sa to karong panahon na. Dako ang pasalamat ni Dato Renante Talabon sa grasyang nadawat sa ilang mga kabataan. Dako kuno og tabang ang maong school supplies kay lagi ang pag-umasa sa mga katribo na iguusab sa pandemya nga mao'y panginabuhian nila. Kadumaan kato mga taga Davao City. No, sa salamat kato ginawayo. So dili kay makabagyak niyo kung dili to kadasalde ebo panalanginan ko. No, dako salamat. Ang maong aktibidad na himong malampuson gikan sa tabang na usab sa mga pribadong individual nga bisan naglisod andam gyapong mutabang sa mga mas nanginahanglan. Ang Ginoo na wala nagpasagad, nagtanaw gyapon sa atoa sa to mga binuhatan. So kining tanan nga atong gihimo, mobalik lang gyapon ni sa atoa. Kauban si Melchorawing sa kamera. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tabi lang mga kapuso, medyo sensitibo ang mga balita. Batiis sa usa ka batan-on gikaon sa galingan sa mais sa Carmen, Cotabato. Nagpasan kuno ang biktima og usa ka sako nga mais aron iyabo sa galingan. Apan kalit lang kuno nabulasot ang biktima og nasulod ang batiis niini og gikaon sa galingan. May nalamang napalong dayon ang makina apan naipit na ang usa ka batiis sa batan-on. Tungod sa grabing pagkasamad sa biktima, gidala kini sa Southern Philippines Medical Center aron i-amputate ang nadugmok nga batiis niini. Kapin 33.6 milyon na katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 311,000 ang nagkasakit nini sa Pilipinas ug lapas 11,600 nini mga Mindanawan. Misaka na sa sobra 33,652,000 katao ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Duna na say sobra 23,402,000 nga naka-recover ug 1,007,000 ang namatay. Sa Pilipinas, miabot na sa 311,694 ang nagkasakit og COVID-19. Anaa na sa 253,488 ang naka-recover ug 5,504 ang namatay. Samtang sa Mindanao, 11,621 ang dunay COVID-19, 7,924 ang naka-recover ug 373 ang namatay. Osamis Archbishop Martin Humuad gibatikos ang National Interagency Task Force kay giuna kuno ang turismo kaysa hatagan og prioridad nga makasimba ang katawhan. Sa sermon ni Arsobispo Martin Humuad, gisaway niini ang desisyon sa National Interagency Task Force kay mas giuna kunong ablihan ang turismo sa Boracay kaysa tugutan ang mga tao nga makabalik og simba sa simbahan, partikular sa mga tigulang ug bata. Sa kadismaya sa Arsobispo, ginganlan pa niining irihis kuno ang taga-IATF. Bisan sementeryo gipasiratan kuno nga walay konsultasyon. Ilabi pa nga adunay mga sementeryo nga gipanagiyahan sa simbahang Katoliko. Wala man daw sila'y mahimo kundili ang pagsunod na lang sa mando. Ang iya halamang unta nga gikonsulta sila labi pa nga anaalang sa kauluhan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ang Boracay ipaabli na ba sa IATF? Ia-apil na ang mga batan-on ug mga tiguang. Libog jud kuning IATF. Dili pwede nga musimba ang mga bata, mga batan-on, pero pwede nga moadto sa Boracay. Lain yun ni o kining priority ang naa sa IATF. Hugot ang pagbantay sa parokya ni Senyor San Miguel sa Iligan City atol sa kapistahan niini kung asa ginasiguro sa otoridad nga dili makaduol sa simbahan ang mga deboto. Ane report.
Matag kapistahan ni Senior San Miguel sa Iligan City, naanda na sa mga deboto nga mudagsa sa St. Michael's Cathedral aron mamanata. Apan karong tuiga, bantay sarado sa kapulisan ang mong simbahan. Sa wala pa ang misa, limitado lang ang makaduol, pero pag sugod na sa misa, di papahawa na tanan. Gina-check na to karon ang ilang mga quarantine pass kung authorized person ba sila mogawas karong adlaw. During sa mong pag-check na mo sila hangkuan, ilang identification o katilang quarantine pass, authorized po sila na mogawas karong adlaw. Sila Grace Heraldizo ug Edria Chavez gikan pa sa duty isip mga nurse sa isolation facility, pero miagi gayud sila sa simbahan aron makapanata. Nakahilak na lang si Grace sa sitwasyon karon kay mapugnan ang mga deboto nga mamanata. Sama nila nga naanda na kini sukad bata pa sila. Tradisyon manggod sa Iliganon kay kanang manhidud siya, then ikanaog siya, then basta dili jud nimo ma lahi ra gyud sa una og karon do no unta pangamuyo jud namo na mahuman na ning nga pandemic kay daghan kay ga-suffer. Si Annalisa Liuch mihangyo gayud nga musayaw bisan kadali lang kay panata na niya kini sulod sa 28 ka tuig. Bisan og anaa siya kaniadto sa gawas sa nasod nagtrabaho, nagapamanata gihapon siya. So akong gipangagi sa iya nga tanan ta sa Iligan, dili lang Pilipinas, tibuok kalibutan labaw na kanang sakit nga COVID. Kung pwede maayo na mawala na mga dautan. Matod kang Father Russell Quibranza, ang parish priest sa St. Michael's Cathedral, bisan sila mga pare, wala na ana do ingon ani. Apan kinahanglan gayud mosunod, ilabi na sa health protocols tungod sa pandemya. Tungod man guna sa experience bitaw, ang ilang experience naghatag nila og mas lig-on nga pagtuo pagsalig ni San Miguel no. Only nga dunay gamay natong renovation. Ato lang igamay o tudlo sa ila. Sa October 1, gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, ipaubos na sa General Community Quarantine ng Iligan City. Busa malao mo ng mga Iliganon nga makasimba na pagbalik. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Breaking news mga kapuso, naluwas na ang PhilAm nga gidagit sa armadong mga tao sa Siraway, Zamboanga del Norte. Ana-ana sa kamot sa kasundaluhan sa 42nd Infantry Battalion sa Philippine Army, ang PhilAm nga si Rex Triplet human gidagit sa 2 ka semana na ang milabay. Naluwas siya sa sitio Banalan, Barangay Pisa, Itom sa Siraway, Zamboanga del Norte. Human ang kapin 20 minutos nga enkwentro tali kasundaluhan og sulo base kidnap for ransom group nga gipanguluhan ni Indian Yada. Matod ni Brigadier General Lionel Nicolas, commander sa 102nd Brigade, magpadayon ang operasyon sa mga sundalo batok nga kidnap for ransom groups samtang ginadala na sa luwas sa nga lugar si Triplet. Miyerkules September 16, diyang gidagit si Triplet human giharang ang motor nga gisakyan niya ug sa iyang asawa samtang pauli sa barangay Piakan sa Siraway. Nakaikyas ang asawa ug nangayo og tabang sa mga tao ug opisyal sa barangay sa lugar. Nagpahimangno ang Diocese of Mati nga dili konektado sa ila ang mga nagatuyok sa syudad nga nagpailang mga seminarista aron mangayo og donasyon. Nagpagawa og anunsyo ang Diocese of Mati nga wala sila'y mga seminaristang mangayo og donasyon sa katawhan. Nakasutana pa kuno ang mga grupo busa daghan gayud ang nabiktima. Gikondena sa diocese ang paggamit sa ngalan sa simbahan aron makapangayo og kwarta. Busa giauhag sa Diocese of Mati nga i-report gilayon sa Chancery Office kung dunay makita o dili baka mapangayuan sa maong grupo. Mga kapuso, 86 ka adlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.